Bisan pa man sa mga nasinating pag-ulan sa Zamboanga City, nagpabiling ubos ang level sa tubig sa water treatment plant sa syudad, sumala sa Zamboanga City Water District. Busa magpadayon ang water rationing. Ari ang report ni Krista Dapitan. Sa mga milabayng adlaw, nakasinati na og mga pag-ulan ang Zamboanga City. Timailhan nga pahumanay ng El Nino phenomenon sumala sa pag-asa. Apan nagpabilin gihapong ubos ang water level sa water treatment plant sa barangay Pasunangka nga maoy nagasupply og tubig sa 60 ka mga barangay sa East Coast Area ug Central Business District sa Zamboanga City. As of 10 a.m. adlaw nga Lunes, anaa sa 73.96 meter ang water level niini. Ubos kung ikumpara sa 74.20 nga normal water level. Busa, sumala sa Zamboanga City Water District, magpadayon kuno gihapon ang ginapatumang water rationing sa syudad. Although siya na-increase na di aton mga level and na production, pero hindi pa kita pwede kuneliman lift kunel daton about to water rationing schedule kasi abasubi, hindi pagat abla to normalize for quanto days and sina lang gayud di aton level. Kinisab ang mulo ni Nanay Marilu. Sumala pa niya, nagsigi naman daw untag ulan, apan wala gihapoy agas nga tubig sa ilang lugar. Nuay, si 2 days siya. Abita porketan ulan niya man era no man agwa. Pagsabot sa ZCWD, wala kuno na apektuhan sa mga pag-ulan ang Pasunangka watershed kung di nahimutang ang water treatment plant. Hinungdan nga nagpabiling ubos ang water level. Apan sumala sa pag-asa Zamboanga, lauman gayud ang mga pag-ulan karong bulana. May mga time na portions ang naapektuhan. Paalala rin po pala para sa kwan natin, mga naglalayag, na wala naman tayong gale warning. Pero during severe thunderstorm ay may mga hazard pa rin po sa karagatan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krista Dapitan para sa One Mindanao.